Lubang nga gikan sa trono, kaos kinabuhi dato kayo. Sukaan daw bulan di na kinahanglan, way gabi ito. Ang Espiritu mga sa ulo, dapi rito mari kamong giuhaw. Bayan ka. Sa tubig sa kinabuhi, Kristo atong suba. si Kristo atong subag ang tubig na nagtubo. Kahoy, Kaos nga tapos na. tapos na sulong. Atong adlaw. Kahayag iyon Tugaso, Kristo atong atong tanan. atong tanan. Ang Espiritu bangal sa ulo, nagdapit o mari kamong giuhaw. Way bayad kamong makainom karon sa tubig sa kinabuhi. Ang lahat mga istihara sa kataon, sa tawid kinabuhi, Jesus pagkatamis. Gamit ang Espiritu aron ang sinatiyon sa si Kristo. Ang Espiritu o bangal sa ulo,